adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jenny Glenn, 18 anyos, single, usa pa ka estudyante, taga Sindangan, Zamboanga del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong birth certificate. Duha man gud mi sa akong igsuon ang gipalate register unta. Apan, ako raman ang nagkaproblema. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, gipangayuan naman mi sa among maestra sa among birth certificate. Kana ko nung sa NSO. Ay, nasad na. Pangayuan nasad mo ana sa eskwelahan. Duharo ba mo sa imong igsuon nga wa na mo maparehistro? Nanong inaanak man, ma? Aw, kami ni kuya. Ay, kani agtugod. Di maman ni kasadong papa ninyo. Unya na lang ng pagparehistro ninyo. Kay dili palagi ni kasadong papa nimo. Huwat unta mi og makasal me, aron makadamos iyang apelyido. Apan mauna ni. Nakasal man tuon ni kadugayan apan tungos mga problema nga atong naagian, nawa na sad sa among una ang pagparehistro ninyo. Hangtod nga nangadagko na lang mo. Unya, ma, unsaon man ni. Nga kinahanglan naman namo sa eskwelahan. Sige akong ingnos papa ninyo nga iparehistro na mo kay gipangayuan na mo ana sa eskwelahan. Dugay na kung nasulti lang mga magpapa na Jiniglin, Dugay na kung nangayo anak nila. Gipulaan na lang akong maestra. Kung pangayo anak kay, wadyo ko ikahatag nila. Pero iparehistro naman kuno ta nila, kuya. Oh, mayo. Aron may birth certificate na ta. Kano sa amang kuno nila iparehistro? Kumana mo na mo parehistro ni papa ninyo. Salamat kaayo, ma. May birth certificate na unya ko. Pero paabot pa kuno tag resulta sa atong pagpalit register ninyo. Ma, wa palagi resulta sa atong pagpalit register. Tuod sa dugay man ang ilang giingon nga resulta. Narehistro kami adto, ma. Ay nga luwa man. Nga maoban to'y atong tuyo atong higayuna nga iparehistro mo. Mao gani, ma. Nya wa pa man lagi gyud ang resulta. Ano man? Gipangayuan na sa mo sa inyong eskwelahan. Wa man. Pero mag-senior high na biya ko, ma. Basig pangayuan na sad ko ana sa among maestra. Naon niya, usaon man na nato. Nga wa pa man tong resulta. Ay. Naon sa mo din, Da, nagisgot-isgot mig asa ng resulta sa atong pagparehistro nila. Nga wa pa man gyud. Wa pa di ay. Ayang bot, og asa na. So, na resulta adto. Unya, unsaon na nato pa? Nga kinahanglan na sa baya ko na namo, nag-senior high na ako. Aw, kung mao na nga way resulta, parehistro na lang mo balik. Ha? Parehistro ko balik pa? Oo. Masinugway na himutong pagparehistro kunuhay ninyo. Kay wa man kay resulta. Mga parehistro mo kusab. Aw, ingon ada na lang kitingali. Iparehistro ta mog usab. Ma, inigpa-enroll ko no sa grade 12 na ko ba? Magkinahanglan ko no og birth certificate. Oh, way problema, uy. Narehistro naman mo. Kaduha naman gani. Maglukat naman lang mo, ana. Mangayo na lamin ni Kuya og kwarta, ma. Kay maglukat na mi sa among birth certificate. Kaduha ka marehistro, bis? Ha? Duha magod kapangani mo ang narehistro din, O, unsa?
tuig 2013 tong gipalate register mi sa akong maguwang sa among mga ginikanan. Kay wa lagi mi maparehistro sa among mga ginikanan pagkatao namo. Unya, wa may result. Naabot na lang og 2015. Mao tong gipabalik na lang sad mi og parehistro. Og dihang naglukat na unta mi sa LCR, duha man kapangan ang naka-register nako. Unya, Okay naman ang ako, Jiniglin. Wa mas lang moingon nga kaduha ko ma-register. nya naon sa ditong ako ang kaduha man kuno ko marehistro kuya. Aw, basin tungod to kay kaduha man gid ka marehistro. Unya nganong kanang imo? Nganong okay ra man lagi? Wa man maduha ang imong pangan nga parehas og dungan man unta ta nga giparehistro og kaduha. Ambot lang. Ngano ka narang imong panganang kaduha marehistro? Na, saan man ni nako ini kuya uy? Nga naduha man ang resulta nako sa LCR. Ila pa man kuno tong susihon ko na unsa to. Mao lagi na ma. Unsaon man ni nako ma uy? Ay, naunsa naman sad na, uy. Mo gani, nyo sa amin ako aniran ma. Nga kinanglano na bayan ako akong birth certificate and nagpa-enroll na ako sa grade 12. Na, pasabda ng mga maestra ninyo, ay, nga maunay na hitabo. Sugdap yan ang pagparehistro ninyo. Ma, Sa pabaybahimo na to, ana, nga gibuhat naman na nato ang tanan. Kaduha mong gani noon mo maparehistro. Pasabda na lang ng maestra ninyo, ana. ma, Naunsa mo po nang imuha nga naduha man. Kawara man lagi ang kangkuya nimo. Imo raman. Nga parehas man unta mong dungan na mong giparehistro. mao gani ma. Og naunsa na na. Ah, pasabta ng maestra ninyo, oy. Nga ingon andang nahitabo. O ma. Mao ni nahitabo, ma'am. Pasayloa lang gyud ko, ma'am, nga wa ko ikahatag nga akong birth certificate. Kay mao man ni nahitabo. Ay, kinahanglan na ba gini Jenny Glenn? Kay pohon, kung mag-graduate na mo sa senior high, mao mo ni basihan sa inyong diploma. Mao ni sa inyong pagpa-enroll sa grade 12, pangayoon na unta ni na mo daan. Ma'am, pangyo lang ko, ma'am, be. I-enroll lang sa ko. Ako lagi unya ng atimanon ng akong birth certificate, ma'am. Unya, kay wa pa man kay klaro nga narehistro. Apelyido sa lang sa imong mama nga itong ibutang nga may imong apelyido. Oh, ha? Uy, gano'n ko na nga di man akong apelido ang imong gida, Jiniglin. Mao may ingon sa akong maestra pa. Ah, binuwang! Ang akong tatong apelido! Ay, basing tungod kay wa lagi siya gikahatag nga birth certificate. Maunang ako ang apelyido ang giingos maestra nga ipada ni Jenny Glenn. Ah, dako na binuwang! May magpatay na ko! Niya pa man kong amahan! Niya man kong amahan ni mo, Jiniglin! Dako pa man kong buhi! Ngayon di man pwede nga magdakas kong apelido! Ambot lang atong ma'am pa, uy. Nga kang mama man nga apelido ang gipada niya. Ipausab na, Jiniglin, ha? Ipausab na karon gyud dayon. Kay madaka niya na tagastuhan ng pag-usaban na. Pa. Naglibog na gyud ko ron kung unsay angay akong buhaton. Kay sigihan na bay ako og suna sa akong maestra og asa na ang akong birth certificate. Kay grade 12 na bay ako og mo graduate na unya ako sa high school. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kaduha ko magpa-late register kay ang unang pagpa-register wa may result. Mao nga nagpa-late register ko usab. Unya nadubli na kuno ang akong pagpa-register. Asa may akong tumanon adto? Ikaduhang pangutana, duha mi sa akong igsuon ang dungan nga gipa-late register sa kaduhang higayon. Apan nga nung ang ako ra may duha ka pangan. Usa ra man gyud ka pangan ang sa akong igsuon. Ikatulong pangutana, tungod kay wa ko kahatag og birth certificate sa akong maestra, apelyido na lang sa akong inahan ang gipada sa akong maestra nako. Mao na ba gyud ni ang akong gamiton hangtod mo graduate ko? Ikaupat o katapusang pangutana. Pwede pa ba nga mabalhin ang akong apelyido ngadto sa apelyido sa akong amahan?
Unsa may paagi? O pila man sad ka ang magasto? Mausab pa ba ang apelyido nga akong gigamit sa eskwelahan? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jenny Glenn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, no nga mga problema nato sa mga ato ang kapikas, sa atong trabaho, sa ato ang mga kabutangan, sa ato ang kabanay, sa ato ang kaila, higala, silingan ug unsa ng mga issues nato dinha. Pwede pong inyong mga personal, mga emotional nga mga problema ninyo sa ilang love life, kinsay napakyas din na sa ilang gipanguyaban, sa ilang crush, sa ilang karelasyon, ay sige lang, ihilak lang na, ipadayon lang yun na ang kanang kasakit, no, mawara na, move on, pag may time, ana lang yun na ang ato ang buhato na. Mga guys, mga sukintig paminaw, kay usahay, di man yun na garantiya good ang kanang relasyon nga, forever yun ganahan ta, pero usahay, no, ang fate, ang destiny, ang ato ang batasan, no, dili gyud magka jive, no, di gyud magtando, so unsaon na nato. So meaning move on kay na ay lain, no, sige lang ana ra gyud na, okay? Og ato ang mga suwat pwede nato ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to karong adlaw, taga Sindangan, Zamboanga del Norte, ug taguon na to siya sa pangan nga Jenny Glenn. Si Jenny Glenn ni suwat ni nato kay duha sila sa iyang manag-igsuon nga wa di ay marehistro. Gidungan sila og pa-late register sa ilang mga ginikanan ni adtong 2013. Pero tungod kay way resulta, giusab na sad og pa-late register pag 2015. Og dihang magkuha na siya sa iyang birth certificate. Nakita nga kaduha na parehistro ang iyang pangahan. Apan ang iyang igsuon usara. Ug dihang wala na sila kahatag og birth certificate sa maestra, ang apelyido sa iyahang inahan ang gipadala niya sa pag-enroll niya sa grade 2. Iyang unang pangutana, kaduha ko magpa-late register, kay ang unang pagpa-register wa may result. Maong nagpa-late register kog usab. Nya nadoble na kuno ang akong pa-register asa may akong tumanon ato. Actually, ang dapat nimong tumanon ang first, no, nga pagparehistro kay mao man gyud na ang sakto nga record, ang double or ang second registration, mo man to'y dapat i-cancel na to. Kitagod mga sukintig paminaw, dapat ka usara gyud ta magparehistro. Inig ka anak manggud unta gyud no sa bata, dapat iparehistro na dayon. Maski pa og dili sa ospital, may manggud tong ospital, bintaha na ang ospital maanak ta, kay ang ospital mismo mo'y mutabang og process sa birth certificate sa bata. Usahay, ang problema aning mga midwife or mga mananabang or kanang mga laying-in, malimot siguro sa ilahang obligasyon or dili mo tultul, maunang dili mo marehistro. Muna ang mga ginikanan unta, no? Wa man ay problemang anak ta dinha, mga birthing center. Okay ra gyud na, labaw na kung safe lang, okay pud ilang facilities. Pero inighumantaw ninyong ire, inighuman luwal sa mga inyong anak. In town, tul-tul pud mo og siguraduhan ninyong marehistro in town na ang inyong bata. Okay? Now, in your case, Jenny Glenn, then imuhang first registration mo imuhang sundon, ha? Ikaduhang pangutana, duhami sa akong igsuon, nga nadungan og gipalate register apan nganong ang ako ra may naduha ka pangalan, usa ra man gyud ka pangalan ang sa akong igsuon, supposed to be manggod nakalusot lang gyud siguro ng imo, no? Now ang katong sa imuhang manghod basin or igsuon na timbrihan gyud siguro to, mao nang wa nagmalampuso ng ilahang second registration, munang wala na double registration. Imuha wa siguro gyud na namatngunan or late kay kibaw ka ang kaning atong local civil registrar, murag usapod ni sa ahensya sa ato ang gobyerno nga murag kinahanglan na gyud i-computerize, wa pa gyud ni na digitalize, wa pa gyud ni na limpyo ang
ilahang mga record. Dili ra gyud in town ikaw Jinglen ang naay problema din ha sa local civil register ubay-ubay sad gyud no ang mga magsayop-sayop og intra, unya sakto imong pag-fill up, pag-type dito sa opisina nagsayop-sayop, unya kita na hinuoy mahasol, pagpausab kay na-submit na sa PSA, wala pagyudtaan na. Hopefully no in the next 6 years when the new term of the president no will come usa ni sa aspito nga ita ilahag yun untang tarungon kay nag-national ID ta no okay man pud na kay para naatay national ID ang problema manggod ani nag-ID na ta pero ato ang mga first records nato sa gobyerno which is our birth certificate nagkaguliyang pa no so muna mangita siguro tag sakto og maayong leader no kung kinsa atong butaran kanang makapahan-ay og makapatarong sa ato ang sistema diri sa atong nasud labaw na ning mga offices ka kinahanglan gid nato i-improve no sama sa local civil register. Ikatulong pangutana tungod ba kay wala ko kahatag og birth certificate sa akong maestra, apelido na lang sa akong inahan ang gipadala sa akong maestra nako, mao na ba gyud ni ang akong gamiton hangtod mo graduate ko? Dili. Ang imong gamiton gyud nga apelido kung unsay nakabutang sa imong birth certificate. Nakakuha man ka sa imong una nga birth certificate, katumoy gamita para mo na imuhang official record, no? Mo na imuhang gamiton. Kaya ang ato ang pangan sa eskwelahan, kanang sa TOR nato, no transcript of records, ato ang report card, sa sa ato ang mga official and all other government records, dapat consistent na siya kung unsay pangan nato sa ato ang birth certificate. Kay lagi mo lagi na ang pangana to sa birth certificate ug unsa nang mga detalye nga naa dinha maugid unta na ang ato ang official nga record no maugod na first gid nato nga dokumento pagpamatuod na tawo ta maugod na ang first nga dokumento nga nag-record natong naapil ta senso sa gobyerno no nga gi-recognize tang tawo sa atong gobyerno nga naa natay katungod no so mo ganay ato ang tan-awon munay ato ang gamiton okay munay gamita Jinglen ha ikaupat og katapusang pangutana pwede pa ba nga mapabalhin ang akong apelyido ngadto sa apelyido sa akong amahan unsa may paagi ug pila man sad kaha ang magasto mausab ba ang akong apelyido nga akong gigamit sa eskwelahan okay now ang kaning inyuhang sa imuhang manggong imuhang suwat akong tan-aw wa man nimo gisulti kung kasado ba ang imuhang mamagpapa or dili. Now, explain na lang ni nato og klaro kung dili kasado ang imuhang mama, even in your birth certificate, dapat ni kung dili kasado ang imuhang mama ug papa, dapat sa birth certificate nimo gi-acknowledge ka sa imuhang papa kanang sa likod ba nga pirmahanan para makadala ka sa iyang apelyido. Kung pananglitan, kasado ang imuhang mamagpapa, way problema kay automatic apelyido sa imong papa ang imuhang dalhon. Now, again, kung dili sila kasado, dapat i-acknowledge ka. Kung wa ka i-acknowledge, no, kay dili man sila kasado, then sakto imong teacher nga apelyido sa imuhang mama ang imuhang dalhon. Now, kung gusto ka nga usbo na ang katong imuhang first nga birth certificate kay mo man akong giingon nga gamiton nimo kato ipa-acknowledge mo tay pirmahan sa imuhang papa ug i-acknowledge ka aron ang apelyido nimo ang gamiton ng apelyido sa imuhang papa. So mausab na gani na nimo, pwede na po na nimo usbon ang tanan nimong record sa inyong eskwelahan. Kay ang kanang record nimo sa eskwelahan inday ang gamiton ana kung unsa angan nga nakabutang sa imuhang birth o unsang mga detalye ang nakabutang sa imuhang birth certificate kanang official nga PSA nga kopya maugid na ang imuhang gamiton. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, mayong adlaw og amping mo mga suking tigpaminaw. Handu!
So sa ka awit. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ining handuman. Nakawit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ronnie. Dadi ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Wings. You fly from the dark to the bright side. Life will get better, better. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ronnie. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, princess, kana kung okay ra nimo. Oh, Ronnie, mahadlok man ko, uy. Mga bata pa man gud kaayo ta. Grade 6 pagod ta. Oh, nganong di na. Pipuyaw ra bitaw. Tagai lang sa kog time ha, para maghuna-huna. Sige, princess. Maguwat ko ha. Gisugot na ko nimo. Oh, Ronnie, dili lang ta mo saba ha, kay dili pa man gud pwede nga mag-uyab-uyab ko. Makasabaan niya ko sa kong mamagpapa. Ay, kabla ka, princess, oy. Nakasabot man ko nimo ba? Salamat, Ronnie. Salamat sa princess ha. Ngawa ko nimo gipaantos og dugay. Gipaantos pa murag tiguang. Bantay gi mo kong binuangan ha. Dili ay, pinuang ko daw. Di na mahitabo, princess, oy, kay love good kay tika. Grade 3 pa gani nga crush naman kay kanako. Na-crush ka na ko grade 3 pa ta. Oo. Atik sad ay. Lagi. Hoy, Ronnie. Uyab na dahil mong princess, ha? Ha? Nganong nakibaw mo ka? Na may nakakita ninyo nga nagkuyog ang kamura. Tinuod na uyab na mo? Oo. Hala, silent. Means yes ra ba? Sa ato pa ka mo nagkitiay. Nganong siya man ang imong gipanguyapan? Nga mas kwapa pa man ko ato? Huh? Sira kalaing ko nimo. E pagsultian ay, babae ko ka. Okay nga no, dili tinuod. Tinuod bitaw nga mas kwapa pa ko ato. Nibaw ka nga nung di ko ganahan mo? Oh, Awar ako nang naong nimo sa amin ay. Bata pa gani ka, kusog na kay kang mag-makeup. Di ko ganang babae ngayon ana, uy. Ronnie. Maway na pagsigduol na ko ha. Di ko gusto nga makit-anta ni princess. Princess, nakay gusto mo snacks? Kay palitan ti ka. Masi na lang. Ah, sige. Kana. Masi. Naara man na ka din Oh. Ganihara ko nagpaabot ni mo. Sira? Noon sa kagod. Kung sino nagpaabot. Ngawa man ito magsabot. Princess! Princess, ay pagbiya! Oh, eh. Di ba ningon naman ko nimong ay pagduol ako? Di ramang gusto sa akong mga friends. Oh, eh, si Kenas Princess, oy. Uyab pagani mo. Awal lang ka na ko ha. Okay nga naman, unsaan man ko nimo. Sige! Kay isumbog ta mo sa atong teacher nga nag-uyab-uyab na mo. Oh, Shara. Anong nibiya man ka? Naaday mo'y sabot ni Shaira. O di wala ko mahibaw. Ha? Uy, dito tinuod. Ingon siya, dira ko na to sa iyang mga friends. Ay, kapag tuwa na anggot. Unya, be. Nganong sa kadaghan og lalaki nga pwede nilang i-dare. Anha man gyud mo. May relasyon sad mo? Ay, princess, mutungkan ko ni sa tinuod ha. Nga kana si Shaira na ibog na nako. Pero wag gyud ko gusto na niya. Ikaw man akong love. Wala may lain. Tinuod ka? Oh, princess, wag ko mangatik. Love sad kaayo ti ka, Ronnie.
Princess and Ronnie, paanhiyain yung parents, ha? I want to talk to them. Ha? Nga naman, ma'am. I will let them know nga nag-uyab-uyab na di ay mo. As a teacher, ako mooy mo guide ninyo din sa eskwelahan. You are too young to be in a relationship. Ma'am. Ronnie. Nag-uyab-uyab ka na di ay, ha? Nagpakauaw ka man lang. Ma. Kung mahibaw inisip mong papa, bantay ka lang yun. Ma'am. Ayaw pagtingog. Kay dili ikay akong gika-istorya. Akong anak dong. Kahilas baya ninyo, ka mga bata pa ninyo, nag-uyab-uyab na mo. Ronnie, dali na. Mamauli na ta. Ma. Sorry, Ronnie, ha? Pero magpuwag na lang ta. Dili naman sa siguro ta magkita kay mubalhin naman mig puyo. Muadto na mig usamis. Ato ko mapadayon sa akong pag-eskwela. Princess. Pag-amping din, he. Princess. Mutrabaho na ko, ma. Sige, pag-amping sa motor, ha? Dili magpakusog og dagan. Ay, kabala ka, ma. Ay, si Bay Alin. Hello, Bay Alin. Bay, kita daw niya. Ha? Nga naman. Kasi na. Ay, walang good. Gusto lang ko nga maglaag ta. Kamingaw ning college days na to eh. O, gipailele sa tamo sa akong uyab. Ha? Naan na di kay uyab, bay? Oo, uy. Hagbay ra kong uyaban ni bay. Finally, gisugot na ginitawon ko. Mao ba? Sige. Pwede ra ko inig out na ko unya. Ano sa mga orasa? Ugasa? Bay! Kumusta? Taod-taod, nagitang magkita na? Maulagi, bay. Saon nga, busy man sa trabaho. Ligdi? Oh, asan naman uban na itong barkada, bay? Padaon ako no, kuyog sa ilang mga uyab. Hoy, sa ato pare, ako rin way Paris ani ron. Kamukha mo rin, ha? Oh, ngayon mong uyab, asan naman? Nagsiya pa? Amo ba? Tuwara na eh. Oh. Hi, babe! Babe! Uy! Dali. Ilang-ilan din mo sa akong amigo, si Ronnie. Byron, si Princess. Princess? Ronnie? Oh, wait. Kaila mo? Yes, bay. Pag-elementary. Classmates may pag-elementary, babe. Uy, mao ba? Ka-small world good. May noon nga kaila mong Byron ni babe. At least, di ka ma-awkward inig abot sa uban kay naanam di kay kailas kong mga barkada. Mausad, babe. Ay, sukad nakita na ko balik si Princess. Di naman ko mahimutang. Nagsigil mo ko gunauna niya. Napuang gitida. Ni pwede kay uyab ba silang bayalin. Ay, kapi. Ang tod ba day karon? Napagyapon ko yung na-feel niya. Huwag hindi siya mawa. Ug mas ni guwapa gidyaron. Kamao na siyang mangarte. Nahinumdum lang hinuon ko sa una da, sa elementary pa mi. Ay, wala. Nabuang yung kikuhan eh.
si Bay Alin man eh. Nga ka? Hello? Bay? Hi, Ronnie. Oh. Si Princess ni. Sorry ha. Wala yung kailang maduulan, good. Hubog man kong kaayos, Alan. Pwede ba ni mong apason? Uy, hala. Gabiin naman kayo. Maulagi. Di man ko kung makapiog niya, good. Grabe gini ako buga. Mau ba? Sige, sige. Asaman mo ron. Thank you ha, nga ni apas ko ka na mo. Og, thank you kay nahatod na nato si Alan sa ila. Uy, kasoy. Sige, mo pauli na ko. Princess, kadiyot lang. Hmm? Kanus lang ka nabalik din eh? 2 years ago na. Mau ba? Ihatod na ka sa inyo. Okay lang? Ha? Ayaw lang, uy. Okay ra. Uy, gabiin na kayo eh. Ayaw lang lagi. Okay ra lagi. Okay ra gud kaayo ko. Sige na ha. Salamat kaayo. Magsakay ra kog taxi. Princess. Ronnie, kung about man ni sa atong past, please lang, ayaw na lang to kiskuti. Dili ko gusto nga malain si Alan ako. Og nimo. Love na ko imong amiko. O karon na ko mupati, ani. Ang ato sa una, puppy love lang to. Mga bata pa kayo taad to, maong... Please lang, kalimtan na lang to nato. Princess. Nga naman ko. Nasakitan ko sa mga gisulti ni Princess na ako. Bisag mga bata pa mi atong nagkauyab mi pero naibaw ko sa kong kaugalingon. Na di lang kay puppy love tong akong na-feel ba? Na-feel ako niya tungod kay hangtod karon naagyapon kay gibati para niya. Sayang lang da kay wa mi magkakita dahil balik sa dihang nanagko nami. Sila ang unang nagkita ni Bayalin. Ay. Happy birthday, Bayalin. Thank you, Ronnie. Ila din mo sa akong girlfriend, si Mika. Hi. Mika, kadiyot bay. Bay, di ba kamo man yung princess ang uyab? Ay, wala naman eh. Napulaan ako itong bayana. Alan? Shit! Yan, higod eh. Bay, please kong pugong niya, bay. Di ko gustong maguba ang akong party. Bayalin. Alan, please, mag-istorya una ta. Naon sa mga? Kagahi ba ni mo ko? Buwag na ta. Ganong magsige pa makagsunod-sunod ako. Babe, nasa good ni? Babes, sorry ha. Sige, lingkod lang mo sa dito ka. Musunod ako nimo. Alan, please. Ayaw nagbuhatan na ako. Maluhoy ka. Buhay ko! Saan ka? Bay, ay sa tingnan na ang babae. Uy, ikaw pa'y nakasa. Ronnie. Bay, amigo ta. Aniyon na kamulaban ako. Alan. Utsa ba? Buhay ikot! Bay, sobra naman ka. Buong ka mo di ay. Imo kong giunhan, ha? Gusto na! Gusto na! Sorry, Ronnie, ha? Tungod na ako, nag-away na lang hinuon mo. Ingon ana, gidini mo siya ka-love, no? Nabisag na ibaw ka na, nanana siya ilain, pero ni adtogi ka sa ila. Princess. Ibaw ka sa tinuod lang, ha? Angtod ka ron. Wagid mawa akong feelings ni mo. Bisag mga bata pa tatong higayon na, pero nakasiguro ko sa akong kaugalingon. Nga dili lang to puppy love. Naibaw kong lain ang imong love karon. Pero gusto kong masayod ka. Nga love gihapon ti ka hangtod karon. Mong di ko gusto nga magtan-aw nimo masakitan ka. Princess, niya ako din eh. Tabangan ti kang makamove on ka. Ug unta,
Hatagan ko ni mong chance, princess. To him, felt it before the phone rang. Oh, yeah, I wanna know. Kung unsa ko kadali gisugot ni princess sa mga bata pa mi. Taod-taod sa jud kong nagpaabot nga makamove on siya kang bayali. Una ko niya gisugot. Pero makaingon kong she's worth the wait gyud. Karon minyo nami. Ug nami duha ka anak. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat. RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ronnie nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang gipangayo. Awit nga nag-alahan. Wings. I wanna fix your wings. I wanna see you live. Ang maong kaagi gibatan o duha sa radyo ni Jelly Haka. Ugabol sa direksyon ni kamuusap mga hikalag mga hindi paminaw. Kinasingkasing ko gidapit. Sa inyong nagkalain-lain, kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakaw. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit Carol, RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. I want the whole world to see what I